libreng theoretical driving course sa Oroquieta City, Sugdan na usab karong Setyembre 18 to 20, 2024. Aniya ang kumpletong detalye. Magsugod na usab ang ikasiyam nga libreng theoretical driving course nga gitanyag sa Local Government Unit Oroquieta City karong Setyembre 18 hangtod sa 20, 2024. Ang TDC bukas sa tanang Oroquetanon nga gusto mokuha sa driver's license. Adunay 100 ka slots lamang ang gi-offer sa maong kurso. Mao nga kinahanglan nga magparehistro na karon sa Special Operation and Concerns Division kun SOCD dito sa ilang buhatan sa City Engineering Compound, Upper Langkangan ning Dakbayan. Tungod sa limitado nga mga slots, gi-require sa Land Transportation Office kun LTO nga ang mga interesado sa TDC magparehistro una sa SOCD sa wala pang schedule sa nahiskutang training aron masubmit ang ilang mga pangalan ngadto sa LTO. Ang mga naka-register lamang ang mahimong ma-appeal sa TDC. Kinahanglan nga magdala sa inyong mga valid ID sa pagparehistro. Ang libreng TDC nga gitanyag sa LG Oroquieta City para lamang kini sa mga Oroquetanon aron mapasayon ang pagkuha sa ilang student permit o sa kalakang aron makuha ang driver's license. Pinaagi niini, may nahinay nga masulbad ang problema sa mga walay lisensya nga nagmaniho og mga sakyanan og motorsiklo.